Mga igsoon, kini na usab ang inyong magbalantay sa pagtuo si Arsobispo Martin Sarmiento Humuan. Akong timbaya sa mga mag-uuma o mga mananagat, sa ato nga mga street sweepers, sa ato nga mga ordinaryo nga mga lumilihok diya sa simbahan, sa ato nga mga lay ministers, sa ato nga mga JSK-han dinhi sa Archdiocese sa Osamis, hinautunta nga kamo nagpadayon sa inyong mga gimbuhaton aron malig-on gayud ang pagtuo nato nga mga Katoliko Romano. Ako pod nga pasalamat sa ato nga mga kining vocation committee dinha sa tagsa-tagsa ka parokya. Hinautunta nga magpadayon kita sa pagtabang sa ato nga mga seminarista. Kaya ako naman ning karugong adlaw, pitsa 24, Hulyo 24, mauman unya nagsugod na o abot ang ato nga mga seminarista unya kay so magdugay ni sila maguna ni sila tungod kay doon na pa man ni sila mga retreat nga pagabuhaton unya akong hangyoon yun ang mga vocation committee nga ilang hinumduman nga dina sa seminaryo ang board and lodging dawaton sa gubangon kana sa vocation committee unya ang pag-eskwela sa Lasal mao ang sa gubangon gyud sa mga ginikanan kay ngayong mga anak labi na sa college pa ga-eskwela pa man og college mao na nga ang pag-eskwela ug college sa gubangon gyud sa mga ginikanan mao na ang pag-eskwela sa Lasal sa gubangon ang mga galastuhan sa college sa pag-eskwela sa gubangon sa mga ginikanan ug ang ilang pagpuyo dinha sa seminaryo sa St. John Paul II College Seminary sa Bañadero ilag yun nga sa gubangon usab sa mga vocation committee kay kini dinha naman sila sa seminaryo magpuyo unya mukaon man sila nya kinsa man tayo mupakaon nila muna nga klaro-klaro lang yun ako aron inyo yung masabtan nga sa college seminary ang pag-eskwela sa Lasal sa gubangon sa mga ginikanan ang pagpuyo dinha sa seminaryo sa gubangon sa vocation committee unya sa ato pod nga mga theologians kini wala nay problema kay doon na may magtampo man og 50 pesos kada tuig ra na tibuok tuig 50 pesos ang ihatag diri sa chancery mo po'y ato nang ibayad ngadto sa theology sa St. Mary's Theologate ang 35 pesos para sa mga theologians nga ang 15 pesos para usab sa college seminary. Mga igsoon, adlaw karon nga Biyernes, Hulyo 24, 2020, unya ang atong ebanghelyo atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Mateo. Si Jesus miingon siyang mga tinun-an, busa pamati kamo ug sabtan ninyo ang kahulugan sa sambingay mahitungod sa magpupugas kadtong nakadungog sa mensahe mahitungod sa gingharian apan wala makasabot niini mao ang binhi nga nahulog didto sa agianan niabot ang yawa ug gisakmit ang gipugas didto kanila ang binhi nga nahulog sa yutang batuon mao ang mga tawo nga malipayong midawat sa mensahe sa pagkadungog nila niini apan dili kini makagamot diha kanila busa dili sila mulahutay sa pag-abot sa mga kalisdanan ug mga paglutos tungod sa mensahe muundang dayon sila ug ang binhi nga nahulog sa dapit sa mga sampinit mao ang mga tawo nga nakadungog sa mensahe apan ang mga kabalaka bahin niining kinabuhia ug ang gugma alang sa mga bahandi mulumos sa mensahe ug dili sila makabunga ug ang binhi nga napugas didto sa mayong yuta mao ang mga tawo nga nakadungog ug nakasabot sa mensahe mamunga sila may mamungag taggatos ang uban tagkanuman ang uban tagkatluan ebanghelyo sa tong Ginoo daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon nindot kay nga atong ebanghelyo karon kay very practical nya very concrete mura bag klaro-klaro gyud nagisulti ron sa ebanghelyo nga ang binhi
mao ang pulong sa Ginoo. Unya ang ang yuta, ang mga yuta mao kini ang kalibutan o kasing-kasing ba sa tao. Unya ang binhi, ang pulong sa Ginoo nahulog didto sa agianan, pero wa kasabot ang mga tao, wala makasabot sa pulong sa Dios. Gigisakmit man dayon sa yawa. Pero dunay pulong sa Ginoo nga nahulog didto sa batuon nga yuta, batuon nga kasing-kasing. Gidawat nila, pero dali-dali ra kaayo nga nawala tungod kay wala mulahutay. Unya doon na po'y pulong sa ang binhi nga nahulog dito sa sampinit. Unya tungod lagi kay nangandoy sa kalibutanong mga bahandi, gituok ang pulong sa Ginoo o namatay kini. Ug dunay pulong sa Ginoo nga nahulog dito sa tabunok nga yuta. Upat day ka klase. Upat ka klase nga kinaiya sa kasing-kasing nga mudawat sa pulong sa Ginoo. There are 4 kinds of hearts that will accept the word of God. First, the heart that is likened to the pathway. Ang pulong sa Ginoo, the word of God fell on the pathway. Nya giagian sa mga tao, gitunob-tunuban, wala mo tubo. Murag gisakmit dayon. Murag wala sila kasabot sa pulong sa Ginoo, gisakmit dayon sa dautan. And then there are also the word of God also fell on the stony hearts. Primero gidawat, pero tungod kay wala makagamot, dili makalahutay, mo na nga wala pod mutubo ang pulong sa Ginoo. Nya doon na po'y pulong sa Ginoo nga nahulog sa sampinit, nga wa gyud mutubo ang pulong sa Ginoo kay gituok man tungod kay ang tao nga dunay murag sampinit o kasing-kasing, mao man ang mga tao nga sa kanunay doon na lang giapoy pangandoy sa mga bahandi, o ang preference nila dili gyud ang pulong sa Ginoo. Ug ang ikaupat mao ang matabunokon nga yuta nga miabot sa ang pulong sa Ginoo didto. In a sense, let us reflect our life. What kind of hearts do we possess? Pathway, stony hearts, kining thorny hearts, or kining fertile heart. Kung wala gyud moabot sa atong kinabuhi ang bahin sa pulong sa Ginoo, murag kasing-kasing nato na gyud sa kining gisakmit gyud pirmi sa demonyo. Pero kusog kay ta ba kana bang dunay mga problema, dunay mga kaguol, maminaw ta sa pulong sa Ginoo, unya mutuo dayon ta. Pero dali-dali lang mawala tungod kay inigsulbad na sa imong problema, makalimot na pud ka sa pulong sa Ginoo. Nya gini pong napoy tao pud nga mga tao pud nga kining mutuo sa pulong sa Ginoo, pero they are not really fully convinced of the word of God because they are very materialistic. Kana bitang mga tao bang materialistic ba? Malingaw yug ko nga panahon sa kining dunay bitoy panahon nga kana bitang dunay pagtabang ba nga mutabang diya sa simbahan nga dunay pari nga miadto nako siya nga buang nga oy naulaw man ko kay kining doon naman doon ako giadto dato gyud kaayo nya kining tagiya gud og dako nga tindahan dinhi sa Usamis nya iya po yung gisultian nga pag human siya nga ay ni amang kapadre ako mo taning ipalit og snacks, ako lang ning ihatag nimo nya murag nagsugod na iyang kaulaw ato sus pag nagpasalamat siya kay gihatagan siya, pero naulaw gyud siya kay di aman day kapadre kanang ako man taning ipalit og snacks, ako lang ning ihatag nimo nya paguman pag-abli niya ngadto na siya sa seminaryo, pag-abli niya uy 500 raman nga murag naulaw pa siya, pero naiuban ba nga dili kay dato hindi kuan kayo, pero mihatag og dako ayaw lang ka kining kahiubos padre katong bayhana kanang ang iyang preference wealth, pero earthly wealth,
Pero katong nihatag nimo aron motabang yun nimo dinha sa seminaryo, ang iyang preference divine wealth yun. Kanabang ang Dios nun nga kining Dios nun nga bahandi muna nga ayog kaguol sa naulaw manggugupad naulaw manggud ko archbishop kay giingnan manggud ko niya nga ako mo taning ipalit og snacks ni amang ka ako na lang ihatag nimo sa murag wa ko katingog ba nya ingko nga sa sunod ayon na lang tog adtua mao pod ni ako yung pirmi nga isulti sa mga tao nga please do not bother to approach people who have no heart to share what they have. Kay kung dili sila magpaambit, ayaw lang. Nganong moadto man gyud ka nga moadto lang ka pero aron ka makadawat og insulto pero at the same time that will make us more humble. Kana bang mga insulto sa uban nga mga tao because you work for God, then padayon and then pray for that person. Mao man ni ang gisgutan sa ikatulo nga klase sa pulong sa Dios nga nahulog didto sa sampinit nga gituok mudawat unta siya sa pulong sa Ginoo pero tungod kay nagpabilin gyapon kaniya ang iyang preference mao gyud ang bahandi muna nga mawala gyud ang pulong sa Ginoo ni amang gud ka padre ako man taning ipalit og snacks ako na lang ihatag nimo pero kana bang sakit nga pagsulti nga wala gyud niya ang kabubuton nga siya mopaambit muna nga ako gyud pirmi I always advise you not to approach people who will just mock you, who will just say evil words against you. Although we have the obligation to reach out to them, but if they refuse, then do not insist. Ang importante mao nga mupadayon kita sa pag-ampo, pagpangamuyo kanila aron sila makaila nga what they have comes from God. Ang tao gud nga dili mo ila nga ang unsay naa nila gikan sa Ginoo moabot ra ang panahon nga kana kuhaon ang bisan nga jutay nga naa kanimo kuhaon pag yun na sa Ginoo muna nga kinahanglan yun nga kita muila nga kita walay nahot atubangan sa Ginoo aron kita panalanginan bendisyonan unya mamahimo kita nga yuta nga midawat sa pulong sa Ginoo ug tabunok ikaapat nga klase sa yuta tabunok ang ato nga kasing-kasing ug kita miila nga ang tanan gyud ay ang pulong sa Ginoo ato gyud nga puy-an ato gyud nga paminawon ug atong buhaton kay kini muhimo kini og bunga nga mulungtad hangtod sa katapusan nga adlaw sa atong kinabuhi muna nga importante gyud kaayo it is very important that a disciple is one who listens to the Word of God and at the same time allow the Word of God to bloom and to bear fruit. And in that way, he becomes a real disciple who follows the path of righteousness. Ug tungod kay siya misunod sa dalan nga maayo, mamunga siya og daghan ug sama sa gisulti sa ebanghelyo mamunga siya taggatos ang uban tagkanuman ug ang uban tagkatluan hinaut unta nga mao kini kanunay ang ato nga hinumduman we are challenged to become persons who accept the word of God and allow this word of God to bear fruit in our life through our good deeds and because of that then we bear good fruits that will last. Mao gyud kini ang importante sa kinabuhi nga ang pulong sa Ginoo mulhipang sa tong kinabuhi, ang pulong sa Ginoo mutubo dinhi sa tong kinabuhi, ang pulong sa Ginoo mamunga og daghan ug sa iyang pagpamunga og daghan makakabig kita og daghan aron moabot og atong madala sa tiilan sa tong Ginoo. Salamat ninyo nga namati ug naningkamot nga puy-an ang pulong sa Ginoo. I know it is not easy to live the word of God. I know it is very demanding to really live
the demands of the Word of God, the conditions that we can live the Word of God is only our humility. Listen to the words of the Lord. And if we listen with all our hearts, then the Lord will guide us the path of righteousness. Humility is the best instrument, is the best attitude in order that we can proceed to the kingdom of God. Ang tao nga mapaubsanon, adunay kaugmaon. Ang tao nga garbuso, walay kaugmaon, kay ang pagkagarbuso gikan sa demonyo. Mao na nga maningkamot gyud kita nga magpaubos kay ang gingharian sa langit giandam lamang niadtong mga tao nga mapaubsanon. Igsuon ang maayong balita nga mao ang pulong ni Hesus, ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo, sama siya sa kahoy nga gitanom daplin sa usa ka sapa. Kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga siya mamunga. Igsuon ugma na usab ang pangamuyo sa berhen sa kuta sa kanunay magahatag kanato sa grasya ug kita panalanginan sa Ginoo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.